Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Pagkamuot na ko, mausag ko na paglakaw og balik. Nanglakaw na lang ni. Wa pa man siya mo balik sa ospital, mao nga, wag mi magkahimamat. Hala no. Ngano gyud kaha na Ping no? Nga unsa man. Nga di man gyud mo mag-abot. Aw, di pa panahon nga magkailam eh. Ay, wa kaha na tuyo aping. Musiwa tuyo ah. Tingalig nakakita na siya nimo og nilikay lang. Ha? Noon sa kamilagring? Nga kung likayan magkos inahan ni Pader? Basin lang ba? Ay nga no man lagi nga iya mo kuno ng buhaton. Nga wa pa man siya makailan ako. Ug unsa man siya rason nga iya kong likayan? Basin lang lagi. Unsa man taon ang dagan sa mong utok, Gring, oy? Ngano naman taon na? Di sa pag-unsaping no. Pero gikulbaan baya ko. Unsa may pasabot nimo? Ay, Unsa lagi pasabot nimo? nga ang inahan ni Padre Ping. Maorasab si Angela nga imong ex. Jesus, Mariusep. Bibi, kurusan tagunan ng imong agtang, be. Naunsa naman taon ka, oy? Wa pa yung kahuwa si Ana. Unsa, mangangi naman hinuong kaglayang tao. Ikaw, Gring ba? Si Padre atong gisgutan. Siyang hila na sa imong ginahuna, bida sa ginimo, eh. Sa gulan, magyunan na imong kinuanggol ng atong istoryang tarong. Ay dili ba ni kwinanggol ning ako Ping. Lahi ba yun akong pamati ining hitabua ha? Okay, nagpadamang ka sa imong, nagpadamang ka sa tintasyon. Dili may tabong muli kay siyang hila na ko, Gring. Kay kada magsugat me, siya ginay mo unag sang pinako. Kahilas. Tinulbitaw na! Siya ginay mo unag sang pit kay di man dayon ko makabantay niya. Sa ato pa, imong ipasabot nga siya mo'y makailagyo dayon nimo. Oo, kayo. Maugunay mo munag sang pit, pero insultuhon ko pirmi. O lagi, pero maogi mo una. O lagi, mo nga imposible kayo ng imong ginahuna bahin sa inahan ni Pader. Imposible kayo na! Pasensyang nagabian ko. Natong pamagot ko kadali kay wa ko'y maayong kinatulgan sa miagi mga adlaw. Unya, namili pa sa ko mga t-shirt timog mga shorts. O kining ubang mga gamit. Di pa man ka makagawas dayon. Mo istar pa kag pila ka adlaw din sa ospital. Pasensya na, mahal. Nakahatag yun ng kaso niyo. Pasensya ba, uy? May mag-imo ning sa... Onya, okay na ka? Okay kaayo. Labi pang nakamata ka na. Praise the Lord yung kaayo. Nalipay sad ko, ma. Kay dinihang ako mga parokyano. Ay, uoy. At usang adlaw, din sa dang ubang mga grupo. Nalipay kay kung nakakita nila. Labi na yun ni Piping. Ay! Ay, O sa man to? nabuhian akong alkohol. Nagduka patingali ka, ma. Katuog lang noon. Gabiin naman sa... Wa naman ko magduka. Walang gid ko katarong og wala ko matarong og gunit ang alkohol mong ako nabuhian. Unsa na may imong pamati karon? Ang imong wa magsakit? Wa ka malipong? Ginoo ko. Kadlaw naman lang, wa pa man ko makatug. Sa kakusuba sa kasahagog ni ining milagring o sa iyang gisulti kanina. Di sa pag-unsaping no. Pero gikulbaan baya ko. Nga ang inahan ni Padre, maorasab si Angela nga imong ex. Kaya wag yung dagas pangutok aning asawahaw eh. Kulbaan naman sa noon ko. Has ka no? Uy, namarog ba yung akong balibo?
Saon na lang. Pasensya ha, pero soft diet pa ka. Kaya baw kung di ka ganahag lugaw, pero agwantahan lang yun una ni. Unsay may kasulti ni Piping ma. Sorry. Itong nahagbong ang alkohol gabi, nagiskot sa kwarto ni Piping. Karon kutsara na sa imong nabuhian. Gamahan ang tingali tong tawhana. Wa mi makita ng imong giingon nga Piping. Kay pag-abot nila, uwa ko. Pagbalik sa nako, uwa na siya. Unya kini balik man kog lakaw. Ay, wa na sa mi magkita. Ay, magkuha na kog laing kutsera. Sagdi lang. Paglaira na niya mo pohon sa kong birthday. Kinuo ko. Dugay pa man ito akong birthday. Basta magkaila-ila ra lagi mong pohon. Mauna. Magkaila-ila ra lagay mi pohon. Sige, kauna. Hoy, Piping. Gabaan baya ka ng pagkaon, oy. Nagduka-duka ka manggod diha. Oh, Jesus. Kulbaan ako pakuyawan tani mo gring. Naunsa man ka, oy. Mura man kagway tog kay nagduka-duka man kaatubangan na ng pagkaon. Wa gyud ko'y tog tarong ring. Og ngano man ko, no? Pero di man kusugas mong hagok. Aw. Mao ba, Ping? Muhagok na di ay ko, Ping. Hagbay ra. Nihagok na lang sa unta kag apil. Awa ka. Imo na hinuon kung gibugal-bugalan. Ay, higop pa ng kape, aron mawai mong duka. Ay, may pa. Ay! Ibita mo ko na yan. Di nakamata ka. Basta maon na to ha. Doon na tayo pa-welcome home ni Father James, inigbalik niya. O sige, mauna na ko ninyo kayo mag-ilis pa kung mga buwak sa prayer room. Okay. Maitag mo text na si Ma'am Angela, oy. Kano sa mo balik din si Father. Aron, ma-finalize na mong among buhaton. Hi, sister! Oh. Ano na ibalik na ni Father? Nagagawas na? Nakagawas naman ko, no? Pero tuwa pa silang bay. Mo text si Ma'am Angela, kano sa mo balik din si Father. Uy, close sila sa mama ni Father. Sa ka diha? Close bitaw mo sa mama ni Father? Si Pader, inyong gisgutan. O kuya, nakagawas na ko ng Father. Tuwa na sa ilang bay. Mo-text na yung mama kung mubalik na din si Father. Butex ni mo? Nilida kuya eh. Ikaw mong ko'y nagsigig tabi diha. Ah. Sabi na kong ikay ka-text. Bago na mong gisultihan si sister. Nya, sa may buhaton na nagbalik ni Pader. Nanigi andam ang youth, kuya. Aw, mapil na lang tingali ninyo kay masuko na sa tos Pader kung magpabungga ta sa pagsugat niya. Di ra ba na siya gusto nga
Bugas to ta. Sige lang, kuya. Kay magsabot lang yatang tanan para pag-finalize. Ipasimple lang na nato kay mao man na gana ni Pader kanang simple lang. Oo, mao gyud na. Simple lang gud. Mitag mo takes ng mama ni Father, no? Kanus agad siya mo abot. Ihatod siya sa iyang mama? Ha? Aw, Ihatod kitingali. iyatod gud na. Uy, mama na gud na niya. Bisag unsa pa ng anak, bisag pare pa na. Mabalak ka gud na. Sakto ka do. Pagkaila-ila na gid mo siyang mama, kuya. Ah, Hey, gaya sa mo take sa mama ni Father, eh. Kaya nga naman di ay. Ah, Usa rito yun ni Mama nga mutex man siya. Pader.